Okay, ang bugas mahigala nga tag 20. Ipangita man yung bugas tag 20. Karon ni ana gyud. Ha? Una klaro-klaro ang istorya din ha. Ya, ato ning i-discuss mga kaigalaan kay sige mo kanta-kanta nga ang bugas nga tag 20 asa na. Ang tubag ron, ang bugas nga tag 20 na ana. Pasensya lang mo sa kong tingog ha, kay pit-piit yun na akong tingog. Gisaway na laban atong tingog tungkol sa pit-piit, pero sige lang ha. Kung bati lang gihapon no? Ang bugas nga tag 20 ni ana kay eleksyon na. Atong pagtagad ni mga kaigalaan kay ang pag-roll out yun gahapon matingala ka ang NFA niingon ang NFA nga wa pay LGU nga naka-withdraw ni ining bugas humay. As of yesterday, kay ilamang giimbitar mga higala ang mga sakop sa media Sugbo. Murag wa may ma-appeals DYH pig imbitar. Pero murag wala nila imbitar ang mga taga-radyo na. Ilang gipili-pili lang siguro ilang giimbitar. Sige lang. Ako lang po mga higalan tagag-pagtagad. Ikot na to ang pamantalaang The Freeman, no? Kay kinini ang masakoy kolom das The Freeman, so mao kana nga atong gamiton kining maong newspaper kay diyan ni gawas karon ang maong balita, ha? Gawas nga naatay mga reports na to nakuha kay nihimo lang tag resourceful man to news department nakakuha ta, pero akong ipakita ninyo ning reports sa pamantalan The Freeman kay atong i-discuss mga suking tigpaminaw. Kay ni klaro man ang NFA, ikuan ni dong kana color dong kana mao ni ang headlines karon sa pamantalang The Freeman, no? Okay, atong i-discuss ha. Kining in English man ni akong basahon sa in English niya atong binisayon. Kining nga portion sa mga higala to dyan to sa super fiber, ha? Nabuhi sa tagamay mga kaigalaan, ang regular nga pag-inom sa super fiber makatabang paglimpyo sa itong tinai o kulon. Kini aron malikayan nga magpundo ang mga hugaw nga may makaingon ang mga colon polyps o nay motubo sud sa itong tinai o ulceration. Ang pagkasamad sa intestinal lining o kaha ang labing seryoso, masakit ka og colon cancer. Sa upat nga to sa 8 ka oras lang human sa pag-inom sa super fiber, mapagawas ang hugaw sa atong tinai. Mao makahatag din kini kahupay sa kulon, sa tiyan ug sa lawas. Ang super fiber mao ang number 1 nga colon cleansing product karon og rekomendado kini sa mga doktor. Ang pagis pag-inom, magkuha kag usa ka sachet sa super fiber, imo kanang isagol sa usa ka basong tubig, imong kutawon og mayo, imong i-shake og unya imnon. Mas epektibo pa gyud kung atong tulakan sa Life Extension Vitamin D3. Straight to the point. Okay, aritas bugas mga higala nga tag 20. Kay eleksyon na mga higala. Unya kini ni ang ako maingon gyud ko nga atong pahimuslan kini kay lisod man prangka-prangka lang pagka-istorya mga higala. Ang atong mga kaigsuon na mga kabos mo pahimos magyud ani. Kay barato god. Pahimuslin ninyo, no? Atong mga kaigsuon na para nako di ko mosaway ani bugasa kay para nako no lahi kog stand yun sa uban. Ang uban mo saway man nga basig baho, basig dili puti. Ako dili ko lahi ko. Kay niagi ko mahigala gyud sa kakamang-kamang sa kakabos kay. Mo nang kasabot ko nga kanang naitay madungag okay na. So dili ta magpili. Pero ako lang punto ani nga pahimos mo pamalit ani kay kini nga klase sa programa di man gini mo sustain. Wa may negosyanteng makasustenir ani. Mabitan ang gobyerno mao na maligya kay ang gobyerno may mutapal. Ang gobyerno may mobaligya, unya ang gobyerno may mutapal. Asa magkwarta ang gobyerno? Kwarta ka na sa mga tao. Straight to the point. Nga atong i-discuss og maayo kini, ha? Diya may sige ingon ako gyud nga ayaw kalimti ang katong vlogger. Sige lang, karon taon-taon itong isgutan tong vlogger mahigalang Gobernador Gwendolyn Garcia, ha? Panahon ta sa ning gamay ning bugas, ha? Kining pamantalaang The Freeman nag-report karon niya sa ilang headlines. Matod pa 20 pesos per kilo rice roll out ready. In Cebu province, no? In Cebu province. Sa Bisaya pa, sa probinsya sa Sugbo ang 20 pesos matag kilo nga bugas ready na, ha? Ready na. Unsa man tong kuanay bantayan sa tong kuanang naana ang nag-distribute gahapon? Ako i-explain ninyo hang ano man nga ingon man NFA nga wa pa man nagsugod, may one pa man magsugod. Nagsugod naman ning duha ka municipalities ba ni? Na itubag ana. Unya
Ato pang hatagan og dugang analisis ha. Aron maklaro tani. Andan bantayan nagsugod na gahapon day. Malabuyok, Santander. Ngano nakasugod man sila? Napoy tubag ana, ha? Ano nga mang NFA nga, wa pa may naka-withdraw. Ha? Wa pa may naka-withdraw. Okay, mao kini ang gisuwat sa pamantalaang The Freeman. Matod pa dinhi. As Cebu province is expected to be the first local government unit to implement the administration's 20 pesos per kilo rice program, the National Food Authority in the Central Visayas is fully prepared for the rollout across the entire island. Straight to the point. Sa Binisaya pa, samtang ang lalawigan sa Sugbo gidahom nga mo'y unang lokal nga kagamhanan nga mo implementar nining tag 20 pesos nga kilo sa bugas nga programa sa administrasyon. Ang NFA dinhi sa Kabisayan ready na, fully prepared, ready na gyud, alang sa pag-distribute nini sa tibuok lalawigan. Matod pa ning maong report. Nya second paragraph giingon, Acting Regional Information Officer of NFA 7, Ulma Marie Nidia, said they have already prepared the rice tax to be released to the LGUs in Cebu province as the selling of the 20 per kilo rice is set to begin on May 1, 2025. Straight to the point. Itunong-tunong na may kamayo na gyud, ha? Ay lang pala biiyo ka ng kwansat. Itunong-tunong lang maabot sa eleksyon ha? Sa Bisaya pa mga kaigalaan, ining reports pamantalaang The Freeman, nga si Acting Regional Information Officer sa Region 7 nga si Olma Marie Nidia, miingon, nga kining ilan ang giandam nga sinakong bugas, nga stock sa bugas, ilan na kining i-release ngadto sa mga local government units, ngadto sa kalungsuran, sa mga lokal nga kagamhanan sa Sugbo, as the selling of the 20 pesos, nga ang pagbaligya ni tag 20 pesos ang kilo, magsugod karong Mayo 1. Straight to the point. Sa laktod, unsa man tang pitsa haron in Daiken, 29, sa tupa, ugma, di pa musugod. Huibis, di ay kini musugod ay. Huibis. Atol kinis Mayo 1, buwan, doon na lang Mayo 12, ha? Bahala na lang ni kahuman o kwan, no? Kini bang transactional ra bitaw kaayo ning politika mga higala. Ang mga tao gipatakdan karon, ha? Gipatakdan. Ato ning klarohon, ha? Ang nagsulti ang NFA man. Magasugod ang pag-distribute karong Mayo 1. Karon na mahigalang pitsa 1 karong Huwebes. Mo nang maingon ko ninyo sa atong mga igsuong kabos, ako di ko manaway anang bugas, no? Kay ako gikan gyud ko anang sus Ginoo ko. Di malalim ka na bitang mangita kag dungagon ini kaunyang gabi unya unsay dungagon sa pamahaw in Daiken. Muna para nako di ko mo saway. Ug unsa nang bugas nga naa okay. Wa man ko kaila nang baho sa bugas ug kuan basta limang ka anak mga higalag. Kini ni ang basta na makaon lang lami na. Kay kining pobre gyud ba higala nga kanang pobreng tinuuray gayud. Sus, astang saging mga higala nga wa pa moguwang. Prangka-prangka pag istorya. Kanang saging luyat pa ba? Wa na may madungag. Mao na lang gipudlon nga dungagon. Okay, kasuway man ko na. Mo nga kining inaning bugas nga ibaligya tag 20 pesos ang kilo. Dili ko mosaway anang bugas ha. Lahi ni akong baruganan. Lahi matag baruganan. Para nako okay. Okay ka na nga bugas. Kamay na balang anang tag 20 pesos ang kilo. Supalit ka mo pahimos ka mo ni anak. Kay kini mahigalang bugasa. Kinsabay makasustain aning inani. Ako mo sultihan na mismo mahigala si Senador Lacson, ni Sulting Lacson, lisod gina isustina, ha? So kini kuno gini bugasa kanang ang timing ba? Para eleksyon gani mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. So ang katawhan nga naminaw nako karon pahimuslin ninyo. Kay di ni mo dugay ni bugasa. Dili ni ako lay nagsulti ha. Dili kay ako lay nag-analyze. Sultihan ta mo akong tiwas og basa kining pamantalaang The Freeman. Ha? Matod pa din he. For the 20 pesos rice program, we are very ready
here at NFA Cebu. Matod pa niya. Andam na sila kuno. Miingon siya. She said that there are currently 11,000 bags of rice stored in the warehouse ready for distribution. Niya kuno mahigalay 11,000 kasakong bugas nga naa na pundo karon sa ila kunong warehouse, andam na para sa distribution. Unya, kinini ang ubang lalawigan na ni mainguman nga unya kami ang uban. May klaro si Nidia Mahigala ang ilang information officer sa NFA. Nidia clarified that the 11,000 bags stored in the warehouse are solely intended for Cebu province, as this is the Cebu provincial government's allocation. Para sa Cebu province kini. Mo nang ingon si Raymond Garcia Indeken sa balita kanina, mangita po mi sa Cebu City o hain ang among allocation. Kanya karon ni ato tiwasog basa mga higala. Para maklaro ta lang. Mayo uno day magsugod mga kaigsunan. Ayaw sugdig sayo kay masig di makabot sa mayo 12. Ayaw po sugdi og unya na po nga duol na kayo para at least dili sad kayo maklaro, Pero ang mga tao god, dili ba na to ma-underestimate ni mga sugbuanong butante? Dili na to ma-underestimate. Nga nakasabot sila kini gulug-lugan kita ini. So kay gulug-lugan man, sige lang. Palit na mo din ha. Nya nigpalit ninyo, wa magpasabot dunay mo utang kabubuton. Kay kanang gitapal diha ato man ang kwarta gyapon. Tax man na. Mabitang gobyerno may maligya, dili mo baligya ang private sector anak kay kinsa may negosyante nga musugot magnegosyo nga malkansi. Pagting dako man ang alkansi dakin. Matag kilo malkansi ang negosyante ni mga 13 pesos to 15 pesos. So kana ang alkansi mahigala, gobyerno may mobaligya, kay ano na alkansi, taplan, asa ko ng tapal. Isa may mo tapal. Kana mga politiko mo tapal bago na. Mangawat pa magani ng mga politiko uban, di on tanan, Mangawat pa magani. Dili na mo tapal sa kwartas ng bulsa. Tapla na sa buhis sa mga tao. So ato kanang bugas. Ato kana ra. Dili makasustain kini nanay kay billions mga higalay i-appropriate ini. Pero mismo si Senator Lacson, ako basahon kini ron. Dili lang ako mo insulti. Para klaro ba kay basig mga suko mo nako nga kinalupilban niyo gyud. Pero ako mong tiwason ko ni. Ato na lay saron og maayo. Matod pa din as of this time, sa to pa kining pamantalan da Freeman karon man ning adlaw ni gawas. Gahapon ning maong report day. Ingon siya, as of this time wala pay LGU nga naka-withdraw relative to the 20 pesos program, she said. Sa Binisaya pa, sa pagkakaroon, wa pay LGU, wa pay local government unit, wa pay lokal nga kagamhanan, wa pay munisipyo, pay lungsod. Matod pa mahigala nga naka-withdraw, may kalambigitan aning 20 pesos nga bugas ang kilo, 20 pesos ang kilo sa bugas nga programa. She said, miingon siya. Atong tiwasog basa ha. Ni aligre kini. Ato analisarog maayo mga sukinting paminaw kini moong report.